Naarad ay ka dari ha? Hoy Marke! Gabi, asa agikan? Nganong diri makanatulog sa kakahuyan? Awayo? Ay paglirog-lirog na imong mata dira. Gikan buntag hantod na lang na gabi eh. Wala ka ni uli. Ha? Tubag. O, sige, na, palaguton jud ko nimo ba? Ay inag naghubog na pug ka. Naghubog ka no? Wala bi, oy, wala bi. Di na ko na mabuhat be. Asa agikan pagkabuntag? Buntag nagpa-check up kog mata be. Nagpa-check up? Nagpa-check up sa imong mata? Ay kung kilara. Nagpa-check up ko. Pa-check up. Nagpa-check up kog mata be. Hanap na pudbaya akong mata si Unsa na imong mata? Pangako. Unsa din na imong mata? Ay pa-check up nimo. Tagam! Unya pagkaod to, asa man kaniad to, ha? Tarunga kog tubag Marke, tarunga kog tubag. Isabayan ako si pare nagpagaling sa iyang humay. Marke sa nga pa rin ha. Si Mr. Lim ba? Agoy! Unya pagkagabi eh, nganong wala man kani uli, asa gikan? Tubag dayon ba? Pagkagabi dito na ko namasahiro og boylo be. Namasahiro kog boylo. Ay lagi kong kilara Marke. Tarunga kog tubag ba? Tarunga kog tubag ba? Palaguton jud ko nimo ba? Kinsa man gid imong sabay gikan buntag hantod gabi eh, kagahapon, ha? Baga ko tarunga. Sila pare gani no, kung mga Sila pare amigo. kisa nga pa rin ha? Si Marjong, si Mr. Lim. Si Mr. Lem o si Marjong? Oh, si Marjong, si Mr. Lim Sure, jud be. joke ka. Promise. Ano maka? Hello, promise. Ay, nakataran. Una po kataran. Sakpan yun! Atay pre. Kanay mo nga tire pre bro murag katupam nang gabi pre. Wa magilis-ilis. Gawa ni mo pre. Oy nga mo ni pinakakusga na akong attire pre. Pili na kababay ako nadali ani. Upat kababay sa gunson wa nay putol pre. Upat ka chicks. Upat ka chicks pre tungod ra ning attire na ako napay kwintas na ako kusgan gining kwintas pre. Lucky charm ni. Grabe tirada no bisag medyo baho na ba. Makatirada ka pug upat. Unsa pa? Pero si Marky pre ba? Grabe lahi pug tirada to. Ganin no kay og chick boy ko. Mas chick boy to. Sa tuwa pa kung upat imo sa gunson, iya ha, 8 sa gunson may putol. Di na to maingon pero grabe na to glabok gabi ito. Pero partida ganay pre. Hubog na kayo to pero hyper japon kayo eh. Mo na akong kabiliban ng bataan na. Kabili ba pero kabalo kay si Hanana. Bot lang pre. Agay ba? Pwede naman gusta dili siguro mga to dito. Paghilom ba? Na, mga to lagi talagi. Agay ba? O hindi ko ganahan mag-ubuya ba? Samok ra kayo. Saan yung giingon nga mga kuan ha? Agay ba? Grabe po kay ikaw eh. Hala, Dali. Sakit kayo ba? Si Marky pre. Paminaw nimo. Nasakpan kaya ni. Daray mo mga amigo. Marjong, Mr. Lem, asa mo gikan gahapon? Nganong buntag naman nakauli? Ha? Ayaw ko niyog ilara. Diri ka. Tubangan na imong mga amigo. Pre, Ha? pre. istorya rin pre. Asa tagi Oh, kang gapon pre. istorya ha kog tarong. Asa jud mo gikan kagahapon? Tug-ani kog tinuod. Asa tagikan gahapon. Oh, gahapon. Asa day? Asa pa man di ay? Napapatay laing gatuan? Dugaya po ninyo katubagoy. Naghuna-huna pa dyan magtarong dira, ah? Oh, sige, buntag. Asa mo gikan sa buntag, ha? Ha? Buntag. Ay, Han. Buntag. Pre, tugani pre. Ay, pagkabuntag ingon ani manggunihan. Mamasayro unta mi. Pero nya luoy naman kayo kay di naman niya makaya. Kay hanap naman niyang mata. Mo to nga nagpa-check up na lang sa mi. Luoy pud si pare ba no og buthon na hunaon. Ingon bitaw ta ka. Nga, pagkaod to? Asa mo gikan pagkaod to? Pagkaudto. Nga, Marke, asa man ka? Tala diri. Asa gani tagikan pre? Asam na tagikan be. Asa gani tagikan no? Asa pa man di ay? Ay, imuha mangguro ng kwartahan no? Pagiling? Kiling mangguro. Ay ikaw Mr. Limbang, anong dugay mga katubag nga gisabayan makana mo pagaling sa imong humay para na kay makaon. Ay, o dayhan, tama day, naguban may detan nyo no? Udto. Pagaling Han, pagaling. Mao nang han,
dako ikaw pasalamat ni pare kay tinuod yun siya nga amigo. Hanap na ang mata pero nisabay pa. Nya kan pagkagabi asa mo gikan nganong wala man siya kauli. Pagkagabi Asam day tagikan. Unya asa pa man di ay? Tubagan na lang ko ninyo diretso para mahumanta ba? Tubagon na nako. Tubagan na lang dayon! Tubaga na pre! Ay, time sa akin na nanawag. Hello! Di ba giing na natin nga wala ko'y gusto nimo? Bulag na ta! Uy, Mr. Lem, ano naman gilabay mo cellphone? Kabagag nawong! Oh, wala naman ka Mark eh. Diri ka. Tubagan na dayon ko ninyo, palaguton jud ko ba? Pasensya-nahan, kining nadala lang ko sa emosyon ba? Pre, ikaw na lang tugan, pre. Ako na lay tugan pre. Hani-nani ang nahitabuhan. Humana mo sabay si Marky magpa-check up pagkabuntag. Unya gisabayan na mo si Mr. Lim nagpagaling pagkaudto. Unya pagkagabi dito namin na masahirog sakto. Kung buto na hunaon, grabe yung pagpaningkamot ni pare ba? Maura jud ay nahitabo. Sure mo? Che! Uy, unsa dito, Mr. Lem? Ay, wala ha, naray iring sungkaban. Kulbaan, mabuta ni mo, Mr. Lem, uy. Pero sure jud ka, Mr. Lem, ug Marjo nga wala na jud lahitabo lain? Mao gani tanan ay gusto na mo istorya sa imo no. Ambot lang, og giingon ba yun ni pare sa imuha? Naa pag yun di ay? Sige pre, tugaan na nato tanan, naron di ta dudahan. Usa man na? Gitakigan si pare. Tunga-tunga sa kadlawon. Mao ba? Anong wala man kaningon sa kuha? Awa, napasangin na na inuunta ka. Di ko gusto nga manghasol pa sa imo be. Kabalo ko daghan kag problema nga giagian. Pasensya pre, gamo nang gitugan ni Hana. Dili na mo makaya nga itago-tago pa sa iya. Be, sorry na. Wala po ka nag-ingon sa kuha ba? Di na lagi ko kailangan mo ingon pa sa imo ha. Di ko gusto mahasol ka ba. I-priority ang dapat mo i-priority. Ayaw ako kay kaya na ko akong kaugalingon. Be, pasagdi ko nga mabawi sa imo. Unsaon nimo pagbawi be nga the damage has been done. Unsaon man nimo na be? Unsaon nimo? Mag-loan ko. Mag-loan ko para palitan na to og katong mo ginaingon sa kuha ba nga mga accessories gud sa imong motor. Katong para sa to gold bolts, gold rim, unsa pa ganito katong Muffler, gato. muffler na to, Oh, katong Matso. muffler. Oh, sige palitan ta ka ato be. Sure ka? Oh, lagi. Basta pasayloan ako ha. Ay, nagkasuko. Sure na ha? Lagi. Magaling kang kupal ka. May mga to na ta? Ha? Pre. Magto sa mi. Marjong, Mr. Lem. Adto sa ami. Pasensya kayo ha sa akong giasal sa inyo ha. Sorry. Sige rahan, okay rahan kanang kasabot ramihan. Basta, tumana lang ang mga saad ni mo kay pare ha. Nandali sa mi pre. Sige pre, ayo mo pre. Palitan ko nimo ha. Oy, lagot kiso. Kalusot mo yun, no?